Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Mga igsuon, gisaulog ron sa simbahan ang piyesta sa pagduaw ni Santa Maria nga Birhen sa iyang igagaw nga si Santa Isabel, the Visitation. Ikapila man ning misteryo, ikaduhang misteryo sa kasakit. Kalipay day. Mga igsuon, kining pagbisita ni Maria mao ni ang unang buhat sa pagsangyaw, pagpadayag kabahin sa maayong balita nga natao na or mahimo ng tao ang atong manunubos si Jesucristo. Si Maria mo'y unang evangelizer o iyang gipaambit ngadto sa iyang igagaw nga si Santa Isabel. Atong hangyoon sad ang mahal nga Birhen Maria nga iyang ipaduaw ngan hinato ang iyang grasya aron mahunong na ning pandemic. Og ato sang ipaduaw niya ang atong mga benefactors o mga donors aron hatagan silag kalipay o mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos. O kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit O o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, gilamdagan mo si Santa Maria nga Birhen samtang nagsabak sa imong anak sa pagduaw kang Santa Isabel. Itugot na nga moyo kami nga magmatinahuron kami sa Espiritu nga maglalamdag ug makahimo unta kami uban ni Maria sa pagdaig kanimo kanunay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likayi ang dautan ug hupti ang maayo. Paghigugmaay kamo pag-ayo, ingon nga mga magsuon diha kang Kristo og pagtinahuray kamo. Pagkugi kamo og alagari ang Ginoo sa kinasingkasing gayud.
Paglipay kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailog kamo sa inyong mga kalisdanan, o pagampo kanunay. Bahini sa inyong mga kabtangan ang inyong isig ka magtutuo nga anaa sa kawadon, ug dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Pagampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong naglutos kaninyo, panalanginan niya og dili tungluhon. Paglipay kamo uban sa naglipay, ug hilak uban sa naghilak. Parehas sa pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo, kundili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpakamaalam. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Taliwala ka ninyo, ana ang dako ug santo sa Israel. Taliwala ka ninyo, ana ang dako ug santo sa Israel. Sa tinuoray ang Diyos mao ang akong manuluwas. Masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya mao kanhi ang akong manluluwas. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Taliwala ka ninyo, ana ang dakog santo sa Israel. Pagpasalamat kamo sa Ginoo. Isangyaw ang iyang ngalan. Taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan. Isangyaw unsa kahalangdon ang iyang ngalan. Taliwala ka ninyo, ana ang dako ug santo sa Israel. Awitig kadayganan ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhay. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon o siyudad sa Siyon. Kay halangdon diha sa inyong taliwala ang balaan sa Israel. Taliwala ka ninyo, ana ang dako ug santo sa Israel. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo kung nakikinig ako sa iyong
mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel og misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo, kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Kining Nazaret hangtod didto sa Judea, 40 sad nang layua. Mura sad na siya tingalig usa ka island sa Cebu, end to end. O wa kaabot dol-dol gyud. Nya gibaktas na ni Maria para pag adto ni Isabel. Nya nagmabdo siya atong panahona. Grabe sa tong pagkabaktasa. Nya mingaw ang disyerto nga iyang giagian, deserted place mo na. Risgo niya lisod yun. Muna nga ang kining pagbisita ni Maria, di gini siya basta-bastang pagkabisitahan. Niya ang iyang pag-adto mao ang pag-alagad ni Isabel. Si Isabel pagkabati sa pangumusta ni Maria, porting lipaya, niya miulpot pagyud ang bata sod sa iyang tiyan nga niadtong panahona 6 na kabuan ang iyang tiyan. Niyang pagmabdos ni Juan nga magbubunyag niya ni ulpot. Pag-adto namo sa Hulilan usa ni sa among gibisita, duol-duol og jutay sa balay nila ni Zacarias. But dinhi ba kato padung adto atong may kurba
naa didto ni pahuway kuno si Maria didto, nilingkod ba? Nya niinom atong tuburan, na may tuburan ditong ibutangan og kanang murasag kanang mabisita sad bagi building-buildingan, sige pag-agas ang tubig. Adto niinom mo kuno toy giimna ni Maria tong tuburana. Hikap-hikap sa mis tubig dito pero di man paimnan, amot na nanginom ba tong uban namo. Mao na nga historical kayo nya naa gyud ang mga timaan na sa didtoy himo nga karaan kayo nga gi sculpt ba na nagihimo sang bag-o karon picture na nga nag atubangay si Maria o si Isabel nga pulos dagkog tiyan nga mabdos ba nya mo kuno toy gitawag to nga image og fertility image. Muhikap ka ato mamabdos ka guwa pa jud ka kapanganak, ambot lang kag pila ka buok na nihikap ato mamabdos ba ka. Unsa may importante kayo niini, dili lang ang history kung dili ang ilag yung love story. Ang love story ni Maria og ni Isabel. Si Isabel ni unong sa iyang bana, nag-inunungay sila o gitagaan yung reward ang iyang pagka maunongon. Si Maria portis ang dako agugma ngadto sa Ginoo, mautong gipamabdusan siyas Ginoo. O ang iyang dakong gugmas Ginoo iyang gipadayag dinhi nining atong nabati ron nga gitawag ni natong awit ni Maria or Magnificat, kaning nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Kani mo ni ang introduction. Nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Si Maria nga way sala niangkon nga siya luwasonon o giluwas. Ang atong gugmas Ginoo mudako gina kayo basta mahibaw ta ug moangkon ta nga kita iyang giluwas. Pero kita na gani mao'y magpakamanluluwas, mawa gyud passing ang Ginoo. Kamo karon sa inyong pamilya, mubati ba mo nga giluwas mo sa Ginoo? Nibati mo? O wa kay bugas, nibati ka nga giluwas ka sa Ginoo? Basig wa na. Basig ang nagluwas nimo ang kadto ng magpautang. Kay kita ra ba karon ang atong manluluwas mauna ang kwarta. Dili na ang Ginoo. Mauna nga minus kay taggugmas Ginoo basta wa tay kwarta. Kasagaran ba? Dili non tanan. Ambot kaning nagwali ug wa nagay kolekta, mahigugma pa ba kani Ginoo? Inyong paminaw. Ha? Mura man sad nun mong pari noon. Sige, kamo kung barog-barog diri ba yun, wa nagay kolekta. Wa na say manimbang. Unsa man mo barog pa ka? Moingon tingali kay undangon tanan ning obraha. Pero og nagigugma kita sa Ginoo, bahala na nagway mga taong mutabang nato. Bahala nagdaog-daogon ta. Matod pa ni Maria diri, ang mga dinaog-daog giisas Ginoo, ang mga mapahitason nga paubos sa Ginoo. Mao na tin-aw kay ni Maria nga ang iyang yung manluluwas mao ang Ginoo ug ang iyang kalipay naas Ginoo. Ngano man diha nahigugma magud siya sa Ginoo. Kana bitang ma-inlove ta, kinsa magi atong higugma og mayo? Ang atong kaugalingon o kadtong atong nainlaban? Kamo ba nakasuway na mong nainlove mo? Si Harosan no, wa gyud. Kasuway gani ko kamo na no, ano. Kana bang ma-inlove kay ka? Malimot gyud kasi imong kaugalingon. Ang imong sigihagon ahuna, unya ang imo ra yung kalipay kadtong imong gihigugma. Nya si Maria gisintro man niya sa Ginoo.
aperting lipayan niya bisag wap ay mga tao nga maglingaw-lingaw niya purti na yung lipayan ni Maria nawa gud ang iyang kahadlok. Ang iyang kahadlok ba nga sus kalayo sa kong baktasonon unsa kay may tabo nako di ba kako tulison diha ay kisa may kuyog adto niya at tingali iyang barkada kay di wa man mo kuyog ngadto susi wa mo kuyog susi ato mao bitaw to pag-uli ni Maria nya namabdos na siya mo iyang pagsulting Jose nagdudas Jose katong pagkalakawa nakasugat gitos Maria dili ingon nato. Okay, tulogod siya kabuan dito. Nya pag uli niya, ingon siya, Jo, 3 months na raban ni akong tiyan. Nya tulo kabuan siya dito nga, dito sa Odia, Jose, dito ra Nazaret, silingan ni sila. Nya pag uli, Jo, mabdos na ko, kay ingon Joseph, natay, disgrasya, akong uyab yun, nganong ni adto sa dito. Ana, mo tong aksyon siya biya. Mo na, nawa ang kahadlok ni Maria tungod sa iyang gugma sa Ginoo. Matud pa sa atong unang pagbasa ni San Pablo, sulat niya sa taga Roma, ang iya yung gibutang diri, pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma. Pag matinud-anon kamong mga asawa karon matinud-anon pa ba mo sa inyong paghigugma sa inyong bana? Kamong mga bana, matinud-anon pa mo sa inyong gugma sa inyong asawa? San igam ra san. Kamong mga ginikanan, mga ginikanan, matinud-anon pa mo sa inyong gugma sa inyong mga anak? Mga anak, matinud-anon pa mo sa inyong gugma sa inyong ginikanan? Nyakitang niya simbahan, matinud-anon pa nga atong paghigugma ng mauway simba-simba? Sa atong isig katao nga way simba-simba? Labi na ng mga gikas prisuhan? Matinud-anon pa? Nya unsa may tanawa ha, ingon siya, paghigugmaay kamo pag-ayo, ingon nga mga magsuon diha ni Kristo ug pagtinahuray kamo. Kita ra ba kamo mga ginikanan usahay wara ba mo itahod sa inyong mga anak? Inyo lang ang anlag animal. Inyo lang din ang kusion, hapakon, wa gyud mo itahod. Mao na natakdan ninyo mga anak, wa sa itahod diha ninyo. Nya kamo mutahod mo sa pare. Maayo. Ang pare, mutahod ninyo. Libakon mga inyong pare, usahay. Pagpailob kamo sa inyong mga kalisdanan o pag-ampo kanunay. Kaniya, nindot kani, bahini ninyo. Bahini sa inyong mga kabtangan ang inyong isig kamagtotoo nga naa sa kawadon o dawata sa inyong balay ang mga dumudoong. Nagbuhat mo ani? Wag yapon. Mao na, di jud kay tinuod atong gugma. Ang resulta, maglisod tag kakita sa atong isig katao. Ang atong makita nila usahay, danger, hazard. Mo na ni kakita ni mos taong dumudoong, nya siga kay mata, kagot pangipon, daghan kay patik, moingon ka ay kani peligro ni da. Ug ako ni pasudlon patay gyud ko ani. Ana, mao din imong nauna. No. Awa na. Ngano man, wa man ka mahigugma sa Ginoo. Nya timan ibiya kadang tawhana, gihigugma na sa Ginoo. Nya wa man na siya kaon, kay gikan pa man sa prisuhan. Way kaon, wa say mudawat niya. Gitudluan sa Espiritu Santo nga duulan ng balaya kay gikan na ditong ni simba ni Padre Siano. Kusog kay na ditong mo ampo nako, duula na. Pag duol, ikaw kay wa man sa mahigugma sa Ginoo, simba-simba ra man ka dinhi, mao rin ang kuyawan di ka. Ay. Nya ningo man diri dawatas inyong balay ang mga dumudoong. Dawato ninyo. Ingka kakuyaw sa dana pa dire.
Labaw tong kuyaw ang kang gibuhat ni Maria nga ni baktas kadto nya pag uli pag niya tulo na kabuan iyang gisabak baktas na pud siya perting layuwa. Mas kuyaw to, di ba? Pero wa balihan ni Maria tungod sa iyang dako kaing gugmas Ginoo. Nya unsa may bungas gugma, kalipay nga way katapusan. Mao na si Maria bisag niabot ng panahon sa dako kaayog yung kasakit kadtong nagtan-aw na siya ni Hesus diha nga gilansang sa cross, wa gyud masuko si Maria. Ngano man ang kalipay sa iyang kasing-kasing nagpadayon kay nasayod siya na bisag gibitay ang iyang anak sa cross o gibugal-bugalan, ang Ginoo nagpabiling naa diha. Nakita na niya ba nga naay Ginoo? Kita gud usahay gud ug nanatay mga kaguol, di kita Ginoo. Amo ron inyong anak rapon sa inyong silingan, imong anak nga 10 years old. Kakita pa mo Ginoo ana? Ha? Kakita pa mo Ginoo o imong nakita pulos na lang gyud diyawa mo nang porte gid imong sukua, murag mo tindog ang imong buhok sa kalagot o gusto gid imong ipapatay tong nag-rape. Si Santa Maria Gorete na santa siya tungod kay gi-rape siya. Nya sa ang ga-rape niya iya gyung gihigugmag maayo. Nya gidunggab man to siya kutsilyo porting daghanap brog 14 times mas dito siyang giduslak sa kutsilyo. Iya wa man siya mamatay, iya pag yung giingnan gusto kong makuyog nako siya ngadto sa langit. Nangana Maria Gorete ba 12 anyo siya to gi-rape siya, niya gipatay. Iya pa yung giingon nga gusto kong makuyog nako sa langit ang ga-rape nako. Kamo, muana mo. Mao na ang gugmas Ginoo. Mao na gibati ni Maria ug mao nay atong misyon nga muduaw ta sa atong isig katao ginamit ang gugmas Ginoo. Gahapon bitaw perti man tong kusugas uwan. Dako jud kay uwan gahapon ba no? Pero adtong Sabado wa gyud mo uwan. Nagmotorkade ta, naghimo ta sa atong culmination sa Flores, malipayon kay tas tanan. Ana, wa gyud mo uwan. Ano man, gugma tos Ginoo para nato. Nga ana bang perti gusad in taon natong pangandam. Ana, nya unsa may resulta? Malipayon ang tanan. Kay kanila laging nahigugma, lipayon gyud ta. Karon no, sige nang uwan. Why siguro inyong balay ron dito tagatuhod ang tubig. Bahala na mo diya. Dili tay. Mo mag-ampos at magtinabangay ta. Danagi imong silingan nga gisanapas tubig. Ikaw wa kay tubig ang inyo kay nababaw ang inyo. Pangitag paagi nga mawa tong tubig dito sa ila. Kana bang ayaw lang sa pagingon nga saon man gyud nga naam na sila diya. Mangita tag paagi magtinabangay ba? Tinabangay. Oh, minaw raman sa tag kanusa sila mga lumos dito. Basta secured lang mi dire. Ala mo dia. Ayaw, tinabangay gyud. Niya maginampuay, maghinatagay sa mga kalipay. Nang katong atong gipanghatag ni atong Sabado, Bernes ug Sabado, mga bugas, mga more than 800 ka kaning 5 kilo nga packs. Munta pa matingali dahi ihatag siguro pa na mahumaghatag tingali. Nakalipay kay ito sa to mga igsuon. Kay kita sa dinhi nalipay man sa tagmaayo kay 40 man sang daghanas mi donate adtong Mary's Embrace. Daghan man sang nipalit ato slot. Ni abot naman gani ni ron og ang naihap lang 876 na. 800 ra gud atong gibaligya, sobra nag 76. Ato lang yan ning tutalog maayo kay basig karon apa ni atong maihap o pa nato ma-withdraw. Kana patimaan na nga daghan sang nahigugma dinhi. Gitandog sa Ginoo ang ilang mga kasing-kasing. Ngano man kay kita sad naghimo man sa tag activity nga pagpadayag sa gugma ngadto sa uban. Muna maghigugmaay ta
magbisitahay ta, sinunod ang kinaiya ni Maria. Ang pagbisita nga gidala ang gugma, dili kay mamisita nga nagdala sa listahan sa utang. Naara ba sa usay? Kusog kay mamisita, bagadas listahan sa utang. Labi na nang naang na nagmotor. Motor. Or kana bang kuwan? Naiuban mo bisita kay nagda sa listahan sa swertres kato mga gipang maintain ba. Tuwa dito listahan, dadahan ang bag nga kuan. Siging lista ng ilang gipang mustahan sa swertres. Ayaw na, kaguol ba na? Kadto gyong gugba mga itong dadon. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, si Santa Isabel nagpasidungog sa inahan sa Dios ug si Maria nagpasidungog usab sa Dios. Busa mapaubsanon kitang mudangop uban sa ilang pagpangama, moingon kita Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga kabos ug ubos nga mga sakop sa santos nga simbahan nga sa kanunay mudani sa tanang mga makasasala ngadto sa pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanan nga makakaton sa pagtahod sa mga katungod ug dignidad sa kababayen-an, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga kalag nga mihalin na, nga sama kang Maria, magsadya sila sa langitnong bangkete. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Ginoong Dios, imong gipukan ang mga gamhanan o gituboy ang mga kabos. Busa dawata kining among mapaubsanon nga pagamuyo kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatag mo, kadawat na mo kining among gihalat, ang panupino nga abot sa yuta. Kuginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa kahangturan.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining among halad nga makaluwas, makapahimuot unta sa imong kahalangdon ingon nga nakapahimuot nimo ang gugma sa labing santos nga inahan sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Birhen. Mo'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban. Sa imong pagsudong sa kabapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitas, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong na Hesukristo. Amahanamu gana sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kung pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa mga babae nga tanan, ugulahan ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon, karunong sa hatak na sa kamatayon. Magampo kita. O Dios, ang imong simbahan magdaig unta kanimo nga naghimo og dagkong mga butang ngadto sa imong mga magtotoo. Ingon man makamatngon unta kami uban sa kalipay nga buhi kanunay dinhi niining Eucharistia si Kristo nga sa sulod sa tiyan ni Maria giyukbuan nga malipayon ni San Juan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya.
Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag ngan hinato sa Ginoo pinaagi ni Maria mao ang Diosnon nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kanunay kung ang ato yung higugmaon sama ni Maria mao gyud ang Ginoo. Mao gyud atong number 1 nga higugmaon ug alagaran. Ato lang yang tingbon og report tingali Miyerkules ang atong mga slots nga nahalin ug ang final nga sumada sa atong kaning Mary's Embrace. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanin. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon, sa kadagatan, tanagan mo kami, kaming tanan.